Congrats sa nimo, Beshi! Bilibagin ako ni mo, oy. Cum laude, magyud ka. Siyempre, no? Naningkamot sa gyud ko para ma-proud ang akong ginikanan ako. Mayo pa ka. Ma-appreciate kasi imong mga ginikanan. Ma-appreciate nilang imong paningkamot. Ako in town, gainan ko ni mama nga okay ra ko nagkapyot ang akong grado. Ang importante nga makapasar. Kinahibaw mo ko na sila nga, mori kaya sa akong utok. Sus, okay na uy. Basin og gituyo lang na niya para mahagit ka o maningkamot ka. Maningkamot yun gihapon ko kotob sa kamahimo, Bash. Ilabi na karon nga, magtrabaho na unya ta. Gusto na ko ipakita sa akong ginikanan nga kaya na ko nga akura. Besh! Salamat inton ka dito pag nagit ka. What's may problema? Besh, na kinaglan kong istorya ron. Naku kay kong problema. Sige. Asa magkakaroon? Mao ba? Nagbuwag si Papa ug Mama nimo? Oo. Hapit naman na sila mag-usa ka tuig nga buwag. Og naluoy kay ko ni Mama, Besh. Unsa may hinungdan silang panagbuwag? Naanay laing babae ang akong papa. Og naapagin sila yung anak. Kamakagool gid tuod, ana. Pero sige lang, Besh. Kaya ra na ninyo ni Mama nimo. Abi ni mo, masuya biya kay ko ni mo, Besh. Kay nindot kayong inyong pamilya. Dili ka angay masuya nako, Beshi. Maayo man tuod ang among relasyon sa mong pamilya, pero wa man sa may kwarta. Way kwarta, pero at least malipayon ang pamilya. Dili ka bayran og kwartang kalipay nga matiun, Besh, oy. Besh, Magbarmi og makauban ako mga kauban sa trabaho. Kuyog ta. Nasa ko ipalailan ni mo. ha? Kitsa man? Bash, si Arden di ay akong uyab. Love, si Suzy, akong best friend. Wow, ha? Nakauyab na kiday ka? Ooy, ako pa. Di batian kaysa kong now? Wa ko mag-ingon, Beshi. Pero dugay biya sa kang wa makauyab. Og, may pagkapili, ha? Kwapo. I know, right? Sige na, mag-order na ta. Maayo pa si Lily. Kay bisan tuod og nasa problema pero madara man naglingaw-lingaw yung kaugalingon. Kay may kwarta man siya. Swerte ka siya siyang kinabuhi. Ngano ka hang unfair man ang life, no? Oo, nga nang nagmugot mo ng dagway mo. Wara pa uy. Nara ko igaw na una. Kano sa pakatama dato pa, no? Oo. Kaya kung dato pa ta, nindot na kayo ang atong relasyon. Perfect ang atong pamilya. Wasat to may baw na kay way perfect na pamilya. O ikaw ba? Kung gigna nga nasuya ka sa imong best friend. Ha? Wawi. Suya og taon. Alak, tambag lang nako nimo. Ayaw kalimot pasalamat sa Ginoo bisan pa man sa mga gagmay nga butang. Kaya aron makontento ka sa imong kinabuhi karon. Oo, mangandoy ta. Pero kinahanglan nga i-appreciate sa nato ang mga blessings nga niabot sa atong kinabuhi. Magamay man o madako. Aron di ka bati unog kasuya. Pa. Sakto ang gisulti ni Papa. Kinahanglan nga makaton og makontento ko sa unsa may naa nako.
Pero dili pa gyapon ko muundang upaning kamot. Anak, anong sige lang overtime? O kabay planong pahuway? Mas maayo man gud og mo overtime ko. At least maka-extra pud ko ba? Basta kayang gusto na ako nga mapuhuway sa kaha. Pag-enjoy sa imong kinabuhi anak ko eh. Opa. Sakto si Papa ni mo. Pagsama na ako. Nag-enjoy ko sa akong life karon. Ilabi na nga na ako'y good news ni mo. Ha? Unsa man na? Kasalanan namin ni Arden. Oh, tinuod? Wow! Congrats, Beshi! Pagkaswerte ni Lily. Hindi tagani kayo yung kinabuhi. Nakatumong pagkit sa lalaki nga gwapo na. Kwartahan pa yun. Ay, unfair sa life. Pero sige lang. Nahibaw man ko nga. Wabot lang panahon nga. Ako nasad mo idapikan sa panahon. Bash, na ako isulti ni mo. Unsa man na? Mularga ako. Ug mabiyaan ako si Arden din sa Pinas. Mao ba? O niya, musugot na di siya. Naibaw akong dili. Pero sa unta man, mo ko'y choice. Importante nga akong adtoon good. Bash, akong ibilin si Arden ni mo ha. Why problema na ako, Besh. Si Arden may huna-huna aog, pasabta og tarong. Wagid ko makasabot. Bisag usaon ako pag hangyo niya. Di gud siya magpapugong. Sorry, Arden, ha? Was ako'y mahimo, good. Ako pa di mo, no. Mas maayo pa mo pauli na lang sad ka kay... Klaro kayo nakainom ka, oh. Di pa umuli. Dali. Oh. Banay ko. Giinom ta. Ha? Bash, sorry ka ayo. Kung nakahasol ni mo. Unya, unsaon man ako. Nahubog man kayo ni. Salig ko ni mo, Bash. Ikaw yung bahala niya, Bashi, ha? Besh! Arden, ayaw. Isa si... Tabangay ko nga. Makuha ka ng ako kamigaw. Arden. Diyos ko. Nakasa ako sa akong best friend. Unsa man din ako pagsulti ni Lily. Oh, dili ko gusto masakitan siya. Kinahanglan nga mo palayo ko ni Arden. O kalimtan ang nahitabo na mo. Naunsa man sa Miss Arden, uy. Nagsige magpanawag. Sorry, Arden. Pero dakong saang atong gibuhat. Dili na ako gustong mauspan pa kay nakonsensya na ako sa akong best friend. O bisag ko sa pibuhaton ni mo. Dili tik ato bangon.
Suzy, Oh. Arden? Arden, please. Wala ko'y mahimo para ninyong duha ni Lily. Ayaw na kong sa muka. Dili na ko kayang mo atubang sa akong best friend nga nakasa ako niya mong please lang. I love you. Unsa? Sorry. Gusto ko mahibaw ka nga love ka. Unang kita pa lang na to. Nakagusto na ko nimo. Pero, na si Lily. Ug abi na kong makalimutan ti ka. Kung makasal nami. Pero mahal pagyapon ti ka. Kung mauna. Mas maayo pag magpalayo na lang ko ninyong duha ni Lily. Kaysa tinuod lang. Nakagusto naman sa kunin mo, Arden. Pero kinahanglan nga magkalimtanay na tanin yung hangtod sa hangtod. Susi. Maski pili na ako nga mulikay nilang duha ni Arden ug Lily. Kaya hangtod karon, wa pa ko mao nga ikapakita sa akong best friend. Nahibaw ko nga lisod og imposibleng mahitabo. Pero hinaot nga mapasaylo pa ko sa akong best friend. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power, RMN. Mao kita manghigalang kaagi ni Suzy nga tagalamat Konsolasyon Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-alahan, Forbidden Love. Ang mga kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol narihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sugin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang ni ining tulumanon handemanan sa kahapit care of Orimen Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Ismania Boulevard, Cebu City. Ubaka pada sa Handemanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood.